Upat ang patay ug duha ang samdan human nabanggaan sa usa ka van ang laing van sa Davao City. Ang mga biktima pauli na unta sa Cotabato gikan nangaligo sa Samal Island samtang ang mga sakay sa nakabanggang van padulong sab mga ligo sa Samal. Ani ang report ni Argel Relator. Sa kuha sa CCTV sa Barangay Binugaw sa Turil District, Davao City, alas 7:41 Sabado sa buntag. Makita kining color gray nga van nga gikan sa inner lane hangtod sa naabot kini sa innermost sa northbound lane sa Davao Digos Highway. Apan inay mo kurbada, mi diretso naman hinuon ang maong van hangtod sa nabanggaan niini ang puti nga van sa kasugat nga lane. Nahunong ang nabangga ang puti nga van sa tunga sa southbound lane sa highway. Napahunong sab ang mibangga nga gray nga van pipila ka metros ang gilayon. Hapit pa mapunggitan ang itong nga SUV nga nagsunod sa unang nabangga nga puti nga van. Maayo na lang kay dali kining nakalikay padulong sa Picas Lane. Anaa na sa kilid sa highway ang pipila sa mga samdang pasahero sa gibanggaan nga puti nga van. Doon na say mitabang sa paghatag first aid sa mga biktima. Apan taod-taod pa, gina-CPR na kining usa sa mga samarang pasahero. Gilayong gisakay sa mga miabot nga ambulansya sa barangay ang mga samdan o gidala sa Southern Philippines Medical Center. Gikan sa Samal niya ang isa, gikan sa Digos. Diya sila nag-abot sa Binugaw. Nya mao lagi to na mga casualty. Idala na mo sa SPMC. Asa sir, mas daghan gyud og casualty ato. Katumputi nga ban. Mao to'y dagan kuan, namatyan jud to upat ka buok. Dead on the spot ang upat ka mga pasahero sa nabanggaang puti nga van. Duha sab ang nasamdan, samtang luwas ang driver. Pulos magkabanay ang mga biktima ug ang driver nga gikan nangaligo sa dagat sa Samal Island. Samtang wala na unsa ang pito ka sakay sa nakabanggang van kinsa mga border matod pa sa tag-iya sa van ug padulungay sa mga ligo sa Samal. As per alleged ma'am no, sa driver sa nakabangga is na wala og control ang steering wheel, pero nakita man nato sa CCTV ma'am no nga medyo kusog gyud ang padagan. Wala pa'y pahayag ang nakabanggang van driver kinsa gipasakaan na og kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries and damage to property. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.